kapebo peps. Bakla yung peg mga kapebo peps. Agwanta kailagan mga kapebo peps. Bakla yung peg. Dito lang lang. I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me 'cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day, and I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah. Mga kapepo peps. Kay dili kaya sa among motor maangat mga kapebo peps. Mga kapebo peps. Sus, adventure gid kayo mga kapebo peps. Kung adventure yung gipangita, marag mauna gid ni. Mo na ni siya gitawag na adventure gid kayo mga kapebo peps. Si Pepsi. Ayun na. Baby, could you help me 'cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day, and I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way.
2 hours later. Hala, broccoli. Inana ra kay na. Ay, dahon. A few moments later. Hi mga ka-Pepo Peps! Welcome back to our YouTube channel. It's Pepo Peps Vlog. Mga Pepo Peps, naami sa Mercado Peak. Gitawag ni siya Mercado Peak daw na. Ato tata sa Osmeña Peak karon mga ka-Pepo Peps. So, sad to say, close man. Then na siya bago nga ni-discover dire gitawag og Mercado Peak. Dayon. Hindi trapod kayo dire mga ka-Pepo Peps kay ang mga tao kay kanang makihalubilo ra din dali ra kayo mapangutana din. Wala siya entrance, abot dire mga ka-Pepo Peps kay kanang naara ka kay ka parkingan, mo bayad ra ka bisan pila daw sa imong parkingan, pwede 4 wheels, pila pa ka wheels. Dayon. Dayon, mga ka-Pepo Peps, na tour guide, walay bayad ang entrance pero na tour guide. Yes. Depende ra pud nimo pila imong ihatag kay ang dayon Kinasing-kasing nga paghatag. Butan kay ang mga tour guide mga ka-Pepo Peps kay mo dala sa atong mga dala. So ato nang sudan mga ka-Pepo Peps ang backlight, tara tana kuyugi mo mga ka-Pepo Peps, bye. Atong kauban mga ka-Pepo Peps, di pa kansi o 6,000. Gini maliwang. Nice ay agi anan. Kakutas ba ya? Pada among angaton mga ka-Pepo Peps. Carry gyapon. Really carry mga ka-Pepo Peps. Kaya anon mga Pepo Peps para ninyo. Oh, si Pepsi, Pepo Peps oh. Look, Pepsi. Di dyan siya maniwa. Di pa hansi. Asang baklay, nagyapong kaon. Kaon is life ka, Pepsi. Kao ba naman mong tour guide? No, pa sila diha ron. Close man. Dito me.
Tung kang kalanog. Close po. Close ang kawasan. Napamis. Ubos mga kapepo peps. Layo pa kayo. Kuyog na mo ang tour guide. Uy, Brad! Asa na ka? Nanakos bukid! Huwag yun. Agwanta ang laagan. Ha? Uy, nanglakaw rito. Walang ito kabiri na itong motor. Ah. Unsay makasulti niyo? Unsay masulti mo, Pepsi? Oh. Hindi ka ayo okay ulit. Chill na kayo sa lang. Kaya damay dalang pan. Ah! Pero wala ka na kong pandit nito na. Ah, luya na. Lagi para recharge. Ah. No? Publito, gyud. Kita din mo. Lamig kini siya para dynamite. Gamay na lang Pepo Peps, kana na lang siya oh. Di laka gyapon ta diri di. Ano? TikTok mo yungganisod. TikTok na ko. We're here now mga ka-Pepo Peps. Naabot na ta sa gitawag og Mercado Peak mga ka-Pepo Peps. Look. Unsa kanindot dire. Sulit kayo yung pagbaklay mga ka-Pepo Peps. Tour guide nila. Yan ay unggoy mga peps. Ay unggoy ah. Yan di siya makabilaan. Buang na. Madlong mo puday. Buang na. Asa nang bagpi ka nang Pasuyo oh! Pasuyo mo. Okay. Pasuyo mo. Ayaw gambak kay ihait yung bato. Kadawat ni. Chill. Ano sa man? Kadawat. Hindi mo kahulat. Hi mga ka-Pepo Peps! We are here in Mercado Peak!
5 hours later. Hi mga kapepo peps, we're going to go home na. We're going out. Manguli na may mga kapepo peps. dismiss na. Ingon si ma'am. We're going out. Kaya puting laylay na mong bagtak mga kapepo peps. Daga, may ubay-ubay na may diri See you mga. soon for another exciting adventures. Don't forget to like, share, And subscribe. and comment mga kapepo peps for. Shout out. Oh yeah. So, mga challenges, we can do that. So bye-bye na mga kapepo peps. Mauli na may piyong, piyong, piyong. Uy, wala tayo nahabilin kay patag ular magbalikan. Bugong ni mo day ah. Sama.